Ang hagit sa Ebanghelyo walang ganado. Igugmaon ta ang atong isig katawo. Apan tinulon na ang pagserbisyo. Sa atong Ginoo, dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunog ang dalan nga agian mo. Ugat ang pasanon mo, ug kamatayon na naghulat na nimo. Si Kristo mismo nag-ingon sa iyang tinunan, pagbantay kay panakon kabuki ay biyaya. Risuhon ka mo og iyong mga tampalasa, ug ang naa sa dahon, hugman ka mong sinutan. Dili sayon ang pagsunod kang Kristo. Daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pasanon mo, kamatayon na naghulat ka nimo. Ulahan ang nilutos tungod sa ilang tinuuhan. Ulahan ang idaog-daog ug gibugal-bugalan. Ulahan ang ibarog alang sa katarungan. Magmalipayon sila nila ang hingharian. Dili sayon pagsunod kang Kristo. Daghang tunog ang dalan nga agian mo. Bugat ang krus nga pasanon